man niya akong bana, uy, nagabi na naman noon. Duda na jud ko anak, di ba? Ingana po to akong bana, di gabiin na mo uli. Kinsa man yung mga bayhana diri nagpasulod na puglain tao ni bayhana ni. Ay, mayong gabi, Ipe! Dugay ka ni uli. Asa man di ko gikan kita ka nga apply og trabaho kinsa man yung mga bayhana diri pataka ra pasulod ba? Ayun, pangawan uy. Asa naman to akong bana? Wala naman ni uli. Uy, Day! Uy, day, ikaw man, day na, day. Kamusta naman ka, day? Mao na di ako, Day. Pait po sa inatay na. Nilagi ko dito kay nga pa sa balay. Uy, laik kayo. Masamot ko kaburi dito. Parehas ra jud to gilaay, day. Asa di mong bana, Day? Ikaw may nagtrabaho, anak. Ay, nang-apply daw og trabaho. Amo dato, wala pa man kauli. Ganihara nila kaw. Ay, pasig lahi ang gi-applyan na to, Day. Parehas na sa kong bana, Day. Lahi ang gi-applyan. Ay, dili, day. Uy, butan man to akong bana, day. Pinangga gani ko ato. Ay, basig nagbinutan-binutan na na, Day. Maparehas na sa kong bana, Day. Adarit, Day, kayong dako. Oh, testingan ra niya binuang, day. Makatilaw jud siya ng lagarang apir tingang hita. Uy, naman, Day, mo darin duha, Day. Ay. Uy, si Auntie Marites. Ay, Mari, ikaw, manira, Mari. Nawa niya, ganina ra mo nagtabi diri. Ay, bagura jud te. Nagsunod ra mo aning buntis. Day, buntis sa puday ka karon, Day. Paspasan ni mo, Day, oy. Aw, sa pa may dugayan, Day. Mas lindot man ang paspas, Day. Kaya ang panahon, nagdagan. May pagkaday, magduha na imong anak. Ako, wala jud ko yung anak, day. Ha? Nga naman na, Day. Basig na problema sa inyong duha, Day. Basig na isa sa inyong baog, Day. Ay, dili na ta magsigigisgutan na, day. Mga pisa pa ninyo. Oh, kana, Day. Ganahan. Kay kuha na, Day. Kay kana, Day. Ang gadto, Day, ba? Dali, kay mga ako. Kay butong ko sa balay, Day, oy. Lingkod sa mo diri, oh. Dayon sa mo diri, ate, oh. Diri mo lingkod. oy. Ay, magkaulaw. Silingan, bitaw ta ninyo. Ay, sige, Day. Salamat kay Day, ha? Sige, mag-init sa ako, ha. Maayos kay ka na pagka-amiga, Day, ba? Mga pinang tani. Muds, tanawa pa gula sa Kimi, oh. Mura man nagwag atiman siyang bana. Tanawa ang subsanina, ano, nagisi-gisi ng agi. Tahi. Lagi, uy. Sion. Kajut lang, day, ha. Kay magkuha pa kong baso. Dali, day, oh. Kay naigipalit akong partner ganiya nga pan. Sama ni mo, Auntie Marites. Kaning gatas nga swak. Gatas na lang ako, ah. Ikaw, day, ang sama ni mo ang kape. Kana na stick ako, Day. Aloe ra gatas, Day. Kay dili ko minam og pure na kapira. Naipanday, oh. Oh, ano ang lami? Salamat kay day sa inyong pag-anit. Salamat po kayo sa imong pag-snack sa mga, Day, ah. Uy, Medyo nasayang ang mong pag-anit, di ba? Bugnaw na yung mong pan. Ganahan, yung sigbit balik diri, Day. Bunubog na naman yung panin mo, Day. Tabang lagi mong pan, Day. Ay, balaman dira, Day. Uy, nay, peanut butter diri, Ay, day. kana, Day. Ganahan yung bilib ni mo, Day, ba? Oh, dara, Auntie Marites, oh, imong kape. Ay, salamat ng kape. Dara, imo, te, oh. Salamat, Day. Butang na na, Day. Kay init pa. Kanya na mo, hali, ha. Dira na ito man hapon. Unsa rin sudanin mo diri, Day? Ginabus, day. Ah, unsam nang ginamos, Day. Kabuyon, putana sa balay na lang ni, Day. Lami pa magsudanin mo, Day. Ay, dili, day, mo mga uno ginamos, day. Sige lang, kay mamutag ko sa tindahan. Karon og tinapa, dira na takaon. Paita po na ng tinapa, Day. Oy, balo kang buntis ko, pakaunon ako ng tinapa. Ito man ako, kung gusto kaunon, Day. Pag pinsaon man nato ni, day, mamantay kapalit, day. Tinapa na dito ako mahatag sa imo. Sige, Day. Okay na lang pan, Day. Sa balay na manihapon, Day. Ay, Day, nari mong bana, Day, yun. Uli na. Sa man niya akong bana, uy, nagabi na naman noon. Duda na dyan ko, anak, di ba? Ingana po to akong bana, Day. Gabiin na mo uli. Kinsa man yung mga bayhana diri nagpasulod na puglain tao ni bayhana ni. Ay, mayong gabi, Ipe. Dugay ka ni uli. Asa man di ko gikan kita ka nga apply og trabaho kinsa man yung mga bayhana diri pataka ra pasulod ba? Naya po ng tingog ni mo, kabalo kang na ako'y bisita. Wala ko labot sa imong mga bisita. Kita ka naglisod og pangitag trabaho niya ikaw sige ra pasulod og lain tao diri. Nya ikaw, timpangita mo ba day trabaho karon gabi naman. Magbuot man ka nagabinan ko kinsa man din naning kamot og trabaho diri, di ba ako? Unya, nakakita na kag trabaho. Ay lisod pod maskin malipay unta ko kay nakakita na og trabaho niya karon pag uli nako mao ni ako maabtan diri nagpasulod kog lain tao diri kinsa man day malipay ana. Ay, sige, Day. Muli na lang ni Day. Kaya magluto ka ko din sa balay. Di, salamat kay Day, ha. Sige sa may pre. Pasensya na kayo, pre, ha. Salamat.
nangawa na noon sila. Ay, ikaw panigan na masoko. Kinsa man din ning kamot riya, di ba? Ako may nagpalamoy nimo diri. Bawa di abi kay tiplaw sa akong kape. May pa sila kay bugi patimplahan og kape nya ako. Nya dili ko man damag kape. Timpla lang kape da. Unsa man Wala na kape. Ha? Purot na. Asa man ning kape day? Purot na ganino. Astilan ning bihanan ni. May pa sa lain tao kay dimplahan nimo kape nya. Ako ani wa jud nimo gibilang kape para sa kuha. No, sa di ka nga barkada man to nako. Sus ning bayhana ka, wa jud kay ayong bayhana ka ba? Porbida ning bayhana ni. Ano sa man taon ka ngano gipakape man taon nimo sila kabalo kang wa ni kape diya. No, sa di ka barkada man to nako. Wa ko labot og barkada nimo ngano magpakape mo ka diri. Sa mukha niyo eh. Stilan. Nya asa man tong panong gipalit diri sa mesa? Ihurot nimo? Wala na. Imo gipalamlam sa mga bisita? Oo. Astilan nimo bayhana ka. Kabalo kang gigutom kung pangitag trabaho niya. Mao rin ang maabot diri. Sus nimo wa jud kay lain mahimo ba? Sa mukha niyo eh. Sige. Nya unsa man kaon na ko ani karon? Ha? Wala. Sus nimo. Pawat ka sa tubangan bi, makalagot ka. Kaugta sino dagway nimo karon. Na. Tiring puya. Pukare sa kanon diabe kay gutom ko. Wala pong kalungag. Unsa? Wa pa nga kalungag. Pastila ni bayanan ni nagunsa man day kadri nagmarites ra kadri ka upani mo mga barkada. Stila ni mo bayanan kagabi ing dako na wa pa nga kalungag dapat. Pag uli na ko diri naglungag unta ka dapat dili ka magpangitit alas 5 pa lang magluto na ka.